Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katep man so gurutan no si Al-Alim Abdul Khalik Pakasim pagisindan og man sa gengga ini pantagan sa gengga iya agama Islam abuso sa bugi kuan pulo sa gengga dunya. So guru ami ay pagisi Amerika na anto na usay nakakatawin ka sa gengga maulawlay man to sa Israel agus sa Iran. Usay ang kami si kukatawin kaon ang kasabuti aging kay madagla Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapya na napakaisya. Yan kanan nakapakasusugat ta Iran o yan ka Israel. Na ayat din na upamanamaan ap keripit naso history. Ketiga English, history repeats itself. Ada sebab nasi masa mga sahaba ko kadada to Omar Amirul Mukminin tamang ko Usman Amirul Mukminin malalawi ko Muawiyah ko kaya dito yan na giyan kanan Persian Empire. Mana gina Persian Empire na giyan na Iran, Iraq, Syria, Lebanon, o giyan kanan Romanian Empire. Kaya man Romanian Empire lagi na narka mga Yahudi sa Rome, Italy, Europe. Na dia na napatembu sa dia na ditidawa. Sa langunan na naridua yung mga Muslim sa Makkah o sa Madinah. Na so di lang nakapatembu ka umani sa napaglimpok plano sa kapimbinasa sa saging kaagama sang kutamasa o Umar Amirul Mukminin asira ni mabubuli superpower na miyamalan agyan ka na ng mga Israel kapusar niyan so padiyan pantag ko kapagata ka kaplabuno ako mga Muslim. Okay, agyan ko tapalanwiran na dagu pa kapanguntar mawala. Katirun wallahu ta'ala inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin mata nas wallahu ta'ala na di niya napakapatagumpian ang puto agalbak mga tao di maminasakan sa agama Islam wa makaru makran wallahu khairul makirin Israel di plano sa plano ikmatalimpangan sa kambina sa iran sa agama ugay na kalalapangan siran wallah sang puto planwiran ko kambina sa iran agama kasi kiran ki kulub ang puto pelanwiran ng marata ikmatiran sa ayam yaulaw si isang puto masa o Osman Amirul Mukminin agusay ko Ali Masaw Ali Masaw Muawiyah na miyakat tidawa gina na Romanian Empire au gina na Persian Empire ayam makna agin kala na Persian Empire na agin kaya na Iran, Iraq, Lebanon, Syria na gugim kanan mambu Romanian Empire agin kaya mga Yahudi peduna agin na Europe aginan dun so nato akong betul tanah. Namanya katido siran ro. So history na sallallahu ta'ala miyadu tulun sa Quran. Asay sa suratul Rum na batian so ayatan yan number 1. Na madidetail sa roo kung mga latapsir agyan puta kaya pakasugat tayo. Oay, da saya makataban agyan ka iya Romanian Empire. Agyan ka na ng mga Yahudi. Kaya bayan-bayan na nila agyan ka na Europe, NATO. Nadasap man na makataban agi Persian Empire o kaya pakasugata agyan kanana dua pianutulanan sa Quran siyanan si sa suratul Rum dito na ino siya nato piakasugata wallahu ta'ala sabab sang puto kakakadiyatairan sa kapulangairan si ko mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto pa man na ayad na mala na pedengeniran so sindaw waga matanoga Islam na kautwa siran ni pihak kasugat tau Allah ta'ala ko kapupulan wiran sa marata si mga Muslim si sagin kay mantua masa na aginan man amya ko kay adi nang petembu na gen kanan au paman kay pakasugat tayran agin kaya Romanian Empire na aya naw niyan agin na mga Yahudi di Israel o ay nan katon tano pa man alias la sila naging kay Lebanon paganin alias la sila naging na mga pagritan wa Palestine o ay aso suportaan mambunan Iran gina Persian na taman sa piyaka palalagiran sa Lebanon ya patayran sa uluan ng mga Hezbollah si sa Syria
nakagiya sabab sa sagyang puto pa man na miyawan si Putin ubaw pa man na lunggumayra na giya Syria uway nasiko kap lunggumayra no na inisugu ni Putin aw pa makuha na full support sa kanya si sa Iran naging kaiyas Iran na sumiyaw sila na mambu na piya makalatapiran sa mga misliran na si miya makatana si sa Israel. Okay, nakadaklan ba doon na miya salo again kada ng mga Israel. Nadop man adayran doon na masalo at ito doon aw pamana niya kata na si sangkara ng mga Israel ang mga Yahudi pambinasa si mga Muslim apulan maniran sa dimapya sa mga Muslim si sa Makkah na sa Madina na lumangkap si mga Muslim si sangkara. Sabab sa gyang kanan na kaya atakairan si sagyang kanan na Israel. Na misesa pa agyang kanan na Israel ngenti siran so pasiran si isa Iran na aya pitirwa Iran na miyawan siran mambu sa pitirwa Iran na watigyan wayat timbakan niyo naging kay mga gasolina mi katil kabeng kami niyo namatan ang ganti ako natama na tingin sa Saudi. Yan na mga ingda mga Araba na mga gasolina niyan. Na upaman niya nakapakiw sariran panagina na espesyal na taman sa mga gasolina agyan kana ng mga Muslim. Saudi Arabia, Qatar, yan na lang ng mga Arab na timbakan agyan ka Iran para matunag sulang mga gasolina. Anto na yung kalaruto upaman na Iran? Naya paninti akalruwa Iran. Natiranan matapal daw datarian bukaw pa man na tela kabengamin minasan niya sa gasolina gay man lao pa man na business kami na aya mabubuhay na ginana gasolina ginana mga Arab na natimbakan nami para makapalagi-lagi gid na dunya oay so dun so kaya nagawon mabugar man strategy gyud ay Iran oay so kaya nagawon na Amerika yan na to na kaya pupagakulan niyan ay Israel at tigyan di niyo din timba ka Netanyahu Iran di kanun dito sige man buo pa makukuha na si Putin na pagakulan niya naman si Netanyahu di nga timba ka ingkay nun baka nun makasimbuto anto nun tayo sabot na kaya alapan na NATO at kinaupunan timba ka Iran na timba ka naman buo Iran nagyan ka na ng mga gasolina sa mga ingda mga Arab na did na kesagban European o Europe sa gasolina awgyan kaya pa na NATO na dab na kesagban nila nandun ni ka tutungagin ka na ng mga gasolina agyan ka na ng mga Arab genan mapumimikiran nun agyan ka na ng mga Yahudi amalos sila na miyaka terungko miyaka targo sa kapipigiran ng gantian Iran Iran at timbak nila na misal. Kagi miyag do Iran na ayad na miyag riak naging kaiyak pumamasa sa gasolina si sa Iran nagpumamasa sa gasolina si sang mga Arab o kaya tiruaw aging kanan Iran Presidente Iran Obama na timbak nila ng mambu sulang uno gasolina mga Arab ng para deden kasagban aging kaya NATO na aging kaya ya European Empire. Gitu upaman na madlo upaman na miya pamimikiran na Israel o upaman na dinyan katimba ka sa Iran. Okay, naayar ka sa pamikiran analisis na upaman yang katigas managin kaya Iran. Na dinyan nuto petirwa itimba kaniya nagin kaya Saudi. Uway, gina na mga gasolina niyan. Ayad na tiro niya na tapangin yun. At sa upakan, dinyan tiro timba kaniya na gina na mga gasolina sa Saudi. Kasi sunod kaya pakatan nyo na timbak niya sa Saudi, namin nga kulan sulang-ulang na peseg sa gasolina, namin itamang kami. Kapag panagkarambitan ron, makapungangakulang panagi per Pilipinas. Kawaya argaw gasolina na, for example, na 50, na pumbulo ya sanggib. Ada kesagbat. Uway, na duwi siya di langon na ikapobre Pilipinas na dunia, ada ni katila kabiran am tau timbak na Netanyahu yang na gasolina sa Iran na miya ada sulang na pecegbekiran sa gasolina nagi mambu Saudi Arabia na timbakan mambu Iran na miya ada mambu so pecegbekiran ro mambu gasolina sabab bro mga luk sa mga pagreami yenan so makapantag si sagyan kanan o paman na kapakapupanta-pantagiran politika na ginan yung paman napakatatanan
upaman na pantag sa di kapupugsa agen ka ang mga dato sang kaya dunia anta mabarya superpower anta upaman na makakontrol sa agen ka ekonomiya. Okay? Na so wallah subhanahu wa ta'ala napakagagantong niya sa agama niya. Oy, kagigiyan ka iya upang makukuan na makakukadiyat sa Saudi Arabia. Lataragyan ka na aya makakukadiyat o natalo. Yan ka Israel na kuha niya na Makkah. Kagiat tindigiran na ako na miya sumbolisan na miya miniragasan amia kurban sa Makkah na si Kunso Ishaq apo o mga Yahudi naguti ka kuiran. Long range, agyan ko taplaniran. Kamakwiran, next step na pero ni Rahman, cancel sa Islam. Kate so Islam ipungang kubiran si Ishaq. Ay so Ishaq na wata yan sa Israel na planiran ako. Ikadua, nagya mambuwa Iran na mapipikiriran andeng sa muna, mapipikiriran na tuon agi ipuplan ng Iran. Kuha nila nagyan kayo pa man na Madina. Nag-upaman na may implement siya. Nagyan tanan mga simba. Nagyan tanan na mga Shia. Upama makukuhan na Shia. Upaman na upaman na mabuloy sila ng pagulungan. Aya matindingan nila nagyan tanan na Macau Madina. Sa ayak natigiran na so aglulubay tatigyan na mga taga Madina. Ay, ako sa Makkah, na kailangan natin yan, ay saan makatulungan na sa mga aglulubay. Agyan na naman po tindugo na agyan ka na Iran, kapipigir Iran, akaku Iran, sa isa agyan ka na Haramain. Yan man po agyan ka na NATO, na kaya mapipikiriran na gen puto swagama na perngeniran ayam malah na ginanagasulinan sana susup niran sa lagi da kaya susuperan si sa Libya ako si sa Iraq o gen kay mga Muslim ayam matad na pedento nila na gen puto katir wallah adi po mukig wallah lan tarda ang kal yahud wala nasara hatta tatabi'a millatahum irkanu di maswat sa mga Yahudi na sa mga Nasara taman sa di kanong Makkah unot swagama Iraq. Oke, jadi kan pagkawan. Asun wallahu ta'ala sumimbo. Wa makaru makran wallahu khairul makirin. Isira di mamlano sa matalimpangan sa kambinasairan si kagama. Ay. Kambinasairan komunitali ko mo Rasulullah ginasukuran og sunna Rasulullah. Na ugid na pagkalalak pangan siran wallah. O limpangan niran patuban siran wallah. So wallahu ta'ala lebih mapiasan o kabetad sa plano sa kapatubanan yan sangkalan ng mga rigwe ko. Ikadua na sumsuwalay midarurong, inallah la yuslihu amalal mufsidin. Di ko napakaapas na wallah sa mga tao di maminasa. Sa dun sa mapipikirin ng binasaan niya nagyan kaya maka pingbalay na nung pangapanabi-nabiyan. Ini paginatausan ng mga sahabas wa agama. Binasaan niya nagyan Madina na di pa kapununtaran wallah. So upaman na okay tiyan. Apa yang kena pernah presidente sisa upaman na goberno sisa Saudi Arabia na ubaya mapipikirannya ng binasaan yan kepernian yang kena na upama kukuan ng mga Muslim sisa Makkah Madinah na upaman na pagkisam dia siran wala kepakai pakai binasa siran wala dikira ni pengunut wala yan ang bigi sembaga kesan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.